Juan Kapitulo 13. Sultihan ko kamo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa kong gipili, apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo. Aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako.